of the night para sa Laglag Bara 3 Tournament Semifinals. Renzaurus versus GI. Pagpaka na to. Dahil salamat Azul Tuslubuwa. Dahil salamat Turbo Hectic. Open Side. Reality. Secure Clothing. Tiger Beer. O Mara to siguro tanan. Sa mga sponsor na og kamo. Datan lang diri karon pagpaka nyo galingon. DJ for the night, DJ Daiha! Shout out sa mong tropa sa Iloilo, nilang Noy, nilang Doc, nilang Sam, nilang Nico. Dahil salamat ninyo tanan. Sulit. Sa akong wala, 60-15 man unit represent. Pagpaka ito, Renzaurus! Renzaurus, Apollo 6050 Mind Unit Originals. Sound to! Bro, Reimer represent! Give it up! GI! Pro Original. Yo, minuta para sa tournament. 2 minutes. Stricto to sa oras, judges. Daog si Reza Cointos. Pili niya una si GI. Yo, minuta tanan. Let's go. Yo! Gikan sa gubat tulo ka buwan kung nakigira. Bisag kapoy ang lawas pero saktos kargada kada bunot na ay malukapa. Maungay di magsilbi ning open side terror kay anad kog terorista. Gitangta ang Mindanao spread, gitangtangan ako garbo kining tagamakta naapaka ni pag-asa. Naapaka ni pag-asa. Rings simis na. Kinsay magdako makaabot ka sa simis bisag wa ni mo damha. Ang inuon mo to man sa kong milagro kay ang sipyat, kay di man sad masipyat ang tsamba. Pero kung ako'y magbuhat og milagro way sipyat, siguradong na ay madisgrasya. Dagko kay kag bugas, murag Roblox imong pipi. Sa kadagas imong bugas, ikaw mo ay source ni Bryce. Ang iya extra imo anli. Biatong subayon imong pang winit to winit nga kaagi. Ikaw ray nito nga pag-elimination, so golden buzzer imong entry. Na-choke pag yun mo ka face to face so sa ato papasok na ka sa round 3. Sa imong kaswerte range, mas maayo pa man tawag gun kag lucky. O wanay deal or no deal, wa naman say option. Way duda ikaw mo ay pinakabuena sa atong edisyon. Kung subayon ikaw mo ay Lucky Manzano bugas version. Saktong Lucky Manzano kay wa man say Lucky Manzano sa grand eviction. Katong duwa ninyo ni Gustav, grabe ka weird. Si Gustav, murag Russian nga nerd. Ikaw half German, half Shepherd. Nakasuot lang ka sa simis kay mo mga kontra murag si loko hanap. Si realidad wa mo to nga kay wa ka follow up. Si Gustav pod na ay memory gap. Salaktod imong kadaugan gibalin og kaduha taghap. Di sa ingon nga nang insulto rin pero igora na kung gipanahong nimo ang kamatuoran nga kung wa magtingog imong napildi way dungog imong kadaugan. Because as far as I remember, layo ra kayo para hinumduman. Ayaw ko pareha sa range kay lahi ko sa uban. Hinuunwa man say kumo kung imong tistingan. Sagpaon ra tikag wag tuo maunay sagpa sa kamatuoran. Time, round 1, Renzaurus. Yo, bugas. Una kay laing mastorya, sir. Karon patay ka sa paghisgot mo bugas. Kidapawan massacre. Round 1 game. Yo, tiguwa nga ang gatbang. Pero ayaw isipan na wa ko'y batasan. Kaya goro ko mo tapos aning mga GI. Kaya kung muamen sa tiguwang kay poog upo ang gamit. Para tiguwang kay respetoon. Guwang nakas punuan mong angayan na ka nga puon kay basta prutas ng guwang. Sigurado gid bulok kay lagi old man mao nga bulok way mo landing nga suntok kay lagi tiguwang mong di ka labok ni sasabong inyong manok nga tandang. Kay priority ni sa linya ditungod sa pangidaron priority ni sa linya para dali nga humanon eritis ang linya para gyud ni sa tiguwang ug mura ni pedophilia dugay na kung gusto sa tiguwang ug mao ni ang sa
atong buwan nagihuwa sa tiguang. Kaya kung punchlines mo pension, nga madawa sa tiguang. Kay siya si Arjen Lopez, maong semifinals dali ang laktason. Kaya agian ra ko ning Lopez, kaya ang finals labang mo. Kaya ang dalan pa ng finals kay puro pantiyon. Mong tanang gipangagian, kay puro gipanglubong. Yes. Dili ko hapon na pang kaning gold kay ilubong. Kay kaning Gina old sa underground kasi katra ang tumong. Kay pahisgot ni Perme, kay lagay gutom sa atensyon. Mong dire sa semifinals, gipakaon ka karon. Kay kaning loop, easy, bisan dili ko DJ. Kaya kaning loop putol-putulon ingunani ko mo party-party. Loop, yeah. Kaya maong bagsak ni on the floor. Kani si J. Lopez. Ako si Mark Anthony kay ex na ko ni si Lopez. Kay grabe ka aslom, balimbing, kay hilig og anagram. Maong baboy yun ning nagmasim. Nga murabaw sinigang. Kasi siya daw si Lemon Who will back you. Kani adtong maka Pilipino karon kay na Koreano. La solidaridad walay kwenta. National hero manunta ka. Kay Lopez maka Pilipino ni mo hay. Bargo surok. Literal nga classic shit imong stilo kay nanimaho nagduha ka okay. Ok. Kami kay kapatilaw left hook, right hook sabay backstroke. Pinga sa gusok dayon dasok inig dukok kalitag tuok. Pero time sa wa man di kay liog son saon naman lang ti kapagluok. Binuang maning style la butyok. Total hugaw raman ka sa liga unsa ka gimudmud na lang ti kaslapok. Kay anhara ka mo marka kung ako kang ibugsok. Mo believe na tapos imong gipakita pag round to kay nigawas imong pagkalirikal. Pero di ito puro recycled materials gawa nimo magamit ni brutal. Sakpan. Kung wa pa kay tinigom, halhal. Nagtuugod may dagang kag pundo kaysa Central Visayas ikaw mo'y rice capital. Kay talawan manggug kayning animal na kinahanglan pagkatandem para lang matawag og kriminal. Ang resulta ikaw ug imong ital gitorture ras martial. Kay rapper manggug ka nga kulurom. Imong pangan ug imong pagkatawa gyud muhaom. Astig kay pangan pero ang sound trip boom boom. And speaking of sound trip, kato imong kanta nga Bisaya nga rap ni. Askang Bisaya ah. Galibo ko kang asay finish line ato kay galumbaan ay mo sa imong kanta. Di ka po'y nalang ko ginukot ni mo ang beat kay pirmi kang maguna. Sige balik, Bisaya nga rap ni. Iyag yun, i-insist. Bisaya, lagi to, wa may nilalis. Natural Bisaya, yun, kay wa man ka mag-in-English. Itams, kung nagtuo kag style class ni atong kung nasayop ka kung nagtuo kag style class ni atong duwa. Wa kay style nga ikapakita para ibangga sa akong yaga-yaga. Mas mutuo pa nung kung Clash of Clans ni Puragaba wa oroy ka madugta. Okay, kay weak ra ka sa inyong clan nanong sa akong kampo para lang naay makuha. Aminado kong sweeto ka sa bars kay imo manggitunan. Nangulikta kag ideya sa mga MCs nga imong ganahan, dayon imong timan-an. Natural dagan kag nahibaw ang bars kay gabarhaping ka man. Pero timan ni ako tong juggler sa bars nga imong nailhan kay ang battle ako rang duwaan. Yo! Kani si GI, ilado ni nga sinyo sa Cebu. Ilado ni pagka sinyo. Dili pagka GI mismo. Kaya ang battle style,
Pariho kayo kay kita nasa battle na fans lang nagdala sa beach na ito. Kasi yan daw sa ka-joker. Aw, basta pangit kataw ana na automatic. Kay pagkataw na kung pagkatawa. Murabag si balingit, maong ikaw karon mas split. Nga murabag si Mistika. Kay imo kong gipakat. Tawa Suicide Squad. Patay ka sa jokes mong dala. Kasi ang klase na joker na ang jokes kay bulok, walay originality. Ang iyang mga jokes gikan sa radio, Facebook, og sa old coats gikan Atlanta ni nga joker. Kay usarakada ko nga hoax. Mausaw ko nimo pagtumba kung walay kumo ang pakatawa, mura ba og taekwondo kay walay kumo ang karatira. O wala ni punchline, kay puro filler lang. Kay lagi na ilhan ra sa pagbutang og palaman. Kaya mga linya nga, ganito nangyari sa panghitabo. Naggalit sa kasuko, mao na inga nagpamatuod na yung anak kakabugo. Kay that's whack, kanang imong style nga pulong kay balik-balik. Mao kung mag-spit sa gingon nato, palihog kog ingon nga si balik. Kay wala ni bara nga dala, puro rani pang sungog, maong flamethrower ang dala nga kanimo pang sunog. Kaya doon ay art ang pangan, apan dili pang art ang katha, kay lihok inamaw, para tao mo katawa, maong dugmukon murag balas, total style kay pang masa, kay pag style kay pang masa, kay sa pagsudlay rasi ang buhok na itarong ni nga linya. Grabe kay nawayon, apan otro ka nga sa wayonon, makatakod ng sakita mong angayan ka sunugon, mga burn, sunog ni races, kay lagi tayaon ka og kutis unya apelido Lopez, sa tibok kinabuhi nimo ginatamakan ka, Rusty Lopez! Time, last round, GI! Round 3, Bargo Kabot. Igamitan na sa kong angles nga siya ray nakasabot. Ingon ana gyud na basta rapper nga way nahot magbatuyang nalagbagot-bot. Kay buto kay kumusugot mo sa di ayaw na lang mog sugot. Lagpas lagi kay naglagpas lagi kay manulti unsa man day tinuhuan nimo ha dugyot. Tinuhuan buktot. Abi kog si Jesus Christ ray makabuhig patay hasta puday iyang butbot. Kay tanawa ragut unsa kahugyaw ni iyang mudos. Aron tumatawag og dangerous ang Reigns gisumpayan niyag Saurus. Rhinosaurus unsa na crossbreed sa T-Rex o rhinoceros. Kanya lang daghan kay kag paltos kay imong kailangan lang daghan kay paltos kay imong nara sa hukus imong focus. May pag magtambay na lang ka sa Facebook at least dito naapog kay post. Pasalamat lang gani kagiling pati ka bisag ingon anak kakahuyang. Taira ka sa liga bisag unsaog pa humot imong baho di gihapon mabangbang. Pasalamat lang gani kakahibaw pa kumulingi kung asa kung dapitan na libang. Wa lang mo kahibaw sa among nagian, wa lang mo kahibaw para sa among nagian para lang mawagayway ang bandira sa Rapulo tol. Basta para sa Rapulo wa mi atrasan nga batol, bisag asa paming dapita manung ug rambol. Dili man ko haligi pero usakos mga dapat para mapalig-on ang pundasyon kaya't wag mo kong ini-small. Ikaw anay ra ka sa liga murag networking hugaw-hugaw ras among wall. Hugaw-hugaw ras among wall. Pero kung mapildi man gani ka aning duwa ayaw kaguol kay naa magyapon kay mapupo. Pila ka adlaw baya kang puaw so sa ato pa kung gibugas ka tungod ra pud dako. Panamin lang inig ulit kay di man pud nimo makita ang bunga sa imong kahago. Pero kung napikon man gani ka imo na ng problema undo. Bisag ako'y labot bisag kamo pang tibuok open side masuko. Total nakadaog man pud inyong dako-dako. Dili ko kahibaw mo luto pero kahibaw sa kung magpabukal og dugo. Simis na. Human sa simis finals na sad. Pero wa kay labot kay simis ra kakutob. Dito mag-abot ang mga dito mahibaw-an kung kinsay tinuod nga nay abilidad. Pero wa kay labot kay simis ra kakutob. Kita-kits na lang dito mga rapper nga di kalidad. Kita-kits na lang dito mga rapper nga nay abilidad pero wa kay labot kay simis ra kakutob og dinhi na lang kutob inyong kabus nga alagad og usbon ko simis na lang kakutob. Time, last round, Rizarus! Yo!
Kaninyong idol nga si GI, wa ni batasan, kay kada human siyang round, kontra kay walkoutan. Mao sa mga GI fans, paki-boycott na lang. Mao bitaw sa gubat ni diretso kay animal yung batasan. Kay bisag mag-suit antay, dili gyud formal kay mong gibuhat pang squaa. Katang di formal mga raygan sa agtang para tudluan og saktong pamatasan kay mahimo ning Ginoo kung posilyon ko di sa agtang. Kay mong tira di pasok bisan pa og mag-Viagra, lapas ka pirme sa linya out of bounds. Imong tira way kwenta kay aduna kay punchlines apan lapas lang sa 2 minutes. Dako nag-violation ko sa traffic kay abot na og 5 minutes. Oh, tikasan ni sa oras, ilado na sa clock. Wais mo nga ni ako left hook para mo counter sa clock. Wais! Ug nihilak di pagubat, hilagay di daw generic kayang linya. Apan kung suwaton capital G, di gyud connecta ang linya. Mao na igo na pruweba na dili rekta imong linya. How ironic na rhymer ka pero di tugma sa imong kontra imong linya. I-rap inyong type apan di mo type sa rap. Kayong gipakita sakit sa mata, nga murabaw piskat. Ha? Eh di porke ka maumumurime na anamoy lyricismo, di porke muhugyo mga tao sa inyong line kay daog na mo diretso kung mapildi ganino ingon dayon na og luto mga pro man unta mo pero muramo wala grado. Kay buisit ka mag-isip, maong mapino ka G, kay akong bars no limit, maong kaning G ka easy o akong gi-lockdown niya. O akong gi-lockdown niyan G, tao gani og blasphemy, kaysa G am the most high, murag naka zero gravity. Mong shout out sa GOAT Squad, kay para inyuha yun ni, kaya akong ipasa niyan G. Hala sige dabdabi, kay di ka taganupo, maong diri ra ka taman bro, bisan dili ko si Joe apan G, ayaw mo tapos nimo. Ay! Balik! Renzaros versus CI! Yo, Rapolo laglag para 3. Last battle of the night para sa semifinals. Renzaros versus GI. Pagpakatong balik. Salamat sa itampong karon. Salamat niyo tanan sa gawan. Salamat Azul dos Lubua sa mga sponsors ito. Turbo Hectic, Open Side, Reality Clothing, Secure Clothing, sa Tiger Beard. Salamat niyo. DJ for the night, DJ Daiho! Sulit. Judges decision 5-0 advancing sa tournament. Give it up, Renzauros. Pasalamat niya po ko ni Renz dahil kayo klaro kaya ang ipangandaman ni Sir Bruce siya siya nakalaog. Judges. First, entry, klaro ka rin sa Urus. Round of toss up sa ila. Sa pagyata ng mga GI tumang yapon. Wala outclass. Outrap. No, ALX, akong giboto si Pan Renzaurus. All 3 rounds, pero dili pa sabot atong lubong kayo si GI. Shoutout niya po ni GI. Although, pagkayag po sila preparation nilang J Black o Pendluma, ako lang i-explain gamay para makasabot mo ano nila yung performance. 1 week preparation po to. Or less, 1 week or less pato. Kay gikan mi Iloilo, nakauling ni Martes. So technically less than 1 week or basin nagsuwat na sa daan 1 week yun ay mo 1 week, no more than 1 week for sure. Props ka po ni GI pero congrats Renzaurus. Good luck sa finals. Ako si Renzaurus. Round 1 Renzaurus. Round 2 GI. Round 3 si Renzaurus. Round 1 GI. Gikan pang Iloilo. Sigan mo. Next. Natanong ko ng Renz kay Maragwa. Magpapagandang kayo si GI. Shoutout si GI. Classic talaga. First round, para itong ni Renz, grabe yung intensity nila, mga wordplay nila, setup niya then sa first round dagang mga starter. Okay sa diyang rounds, pero mas dagan o mga punch na sa buyan si Renz sa mga time. Then second round kay GI ito. Sa second round ni Renz, ito pinakahingin. Then second round ni GI, maglimpyo kayo. Then third round, obvious kayo. Renz dito. Then sa third round, nasa mga starter si GI. So Renz, 2-1.